Radio Kagambala Live Report. Malampuson nga na-recover sa mga sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company, Lanao del Norte ang usa ka gatos sa 60,000 pesos nga kantidad sa gipalusot nga sigarilyo nga gikarga sa usa ka biniyaang sakyanan sa Purok 4 Barangay Bansarville 1, Kapatagan, Lanao del Norte niadtong Nobyembre 6 kasamtangang tuig. Nadiskubrihan sa nasangpit nga pwersa ang kinahon nga mga sigarilyo human sa gihimong routine checkpoint operation sa Barangay Bansarville 1 sa dihang milikay sa ang usa ka silver Suzuki Every Wagon minivan nga gikan sa Sultan Naga Dimapuro ug mopadulong unta sa Kapatagan, Lanao del Norte. Unang gisulayan sa mga otoridad ang pag-flag down sa mga sakyanan apan miikyas kini pinaagi sa pagpakusog pa sa dagan sa sakyanan. Dali nga gipahibalo sa kapulisan ang kasikbit nga checkpoint aron mababagan ang maong minivan. Nasairan nga naabot ang nasangpit nga minivan sa Paruan Mountain Quarry sa Purok 4 Bansarville, Kapatagan, Lanao del Norte ug didto na kinigibiyaan sa driver. Subay sa gihimong inspeksyon sa mga otoridad, nakita ang nagkalain-laing sigarilyo sama sa mga master cases sa New Far Red Cigarettes, New Berlin Red Cigarettes ug Fort White Cigarettes. Ang tanang mga sigarilyo lakip na ang sakyanan ang gikustudiya karon sa Kapatagan Municipal Police Station alang sa dugang pang-imbestigasyon ug dokumentasyon. Kalabot niini gipahayag ni Police Regional Office 10 Acting Regional Director Police Brigadier General Jason C. De Guzman nga padayong gihingusgan sa kapulisan sa Northern Mindanao ang operasyon batok sa tanang smuggling activities. Nasairan nga ubay-ubay na nga operasyon sa kapulisan ag namalampuson batok sa pagpalusot sa mga kinaong sigarilyo sa probinsya sa Lanao del Norte. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D Unoy, Stella Remedios Palaw, Danag sa Dakbayan. Radio Kagambala Live Report.